kakita kita sa ato ang mga representative sa nagkalain-lain ng mga churches. Nadunggan ako sa Pastor Jiwi nga gilimitahan ato ang mga churches sa pag-anhi aron dili kayo ta crowded. O kini usa ka maayo nga paagi kay naatay social distancing. And I believe we are all obedient, dili lang sa balaod sa kahitasan, we are also obedient sa balaod dinhi sa yuta. And in behalf sa Western General Conference ni Pastor Arnel Binasahan, ingon nga ato ang Sabbath School Director, magpasalamat ko mga igsoon sa inyohang mainiton kayo nga pag-abi-abi karon nga buntag. Wa pagani ko nakasugod, diha pa lang sa gawas, gitagbo na ko program o garland. Praise the Lord. Ako nakaingon nga andam yun ay ang ato ang iglesia din eh. Uban sa ato ang mga pillars nga naa din eh. Pillars nga mga brethren, mga haligi sa atong iglesia. So thank you for welcoming me, and the tarpaulin in front is one evidence that you are ready and 100% karon nga adlaw we will open our ears to the words of God, and we are here to worship Him in spirit and in truth, and we are here to socialize with other members of the church, to talk and also to laugh and to pray with them. Ug ni atani ini nga church to have our Sabbath rests, wherein we can have our rest for the whole day. Ni ata dinhi to spiritually be filled with all the blessing nga gikan sa atong Ginoo. Hinuon dinhi sa sur, dili kaayo strict kaysa Misamis Occidental. Kay dinhi sa sur, kaganihan nakalabay man mi og sakay motor nga upak ka buo nang sakay. Dito sa Misok, wala gora pakain na dito gitugod. But anyway, God is good. Og ni anta ni ini nga buntag karon ni ani ini nga nindot og matahom kaayo nga church. For many years I dream nga makaanhi ko dinhi, and today is one of the fulfillment of my dreams. Mother of Nido, no? Nga nakaanhi ko diri, Brother Chris ug sa uban mga kaigsoonan, Kuya Gilbert and also Ma'am. Kay ni adini ang mga kaigsoonan nato nga madasigon nga nag tabang sa pambuluhaton sa distrito. So I would like to thank ang ato karong mission spotlight nga maayo kayo pagka sulti alang kanatong tanan, and the message in song ni Sister Glenn nga iya pong gipabati nato nga in the foot of the cross the ground is level and God is a God of love. Bisan unsa ang ato ang kahimtang o sitwasyon, ang Dios na ay dako kayo nga concern alang kanatong tanan. Wala koy daghang slides karon nga buntag. Kay kon magdaghan kog slides, posible nga diha lang mo mutan-aw sa projector, pero ni akoy mga importante kayo nga mga Bible texts for all of us this morning. Before we are going to start our harvest and gathering promotion, ako mong gihangyo sa paghimo usa ka mubong mabagampo. Amahan nga langit nun, Dios nga among gialagaran, salamat sa imong proteksyon ug salamat ini matahom nga buntag. Ako nagampo nga imong tagaan kami sa kaalam nga masabtan namo ang imong mga pulong. Salamat nga imong gitubag ang tanan, imong giusa kami ini nga balay nga alampuanan, o panalangin ni ang nagsingabot pa nga mga kaigsoonan. Kini akong dipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang ato karon nga Sabbath School promotion masintro gyud sa harvest in gathering. There are many questions nga maabot sa office about our permit. Tungod kay ang Region 10 wa gyud permit, ang 9 I mean Region 9 wa gyud permit. So that includes Zamboanga del Norte and Zamboanga Sur. Apan ang dito sa kining unsa ni Lanao sa Misok, na appeal man gyud dito na aming gamay nga permit.
So we have a special case kung mag-harvest ta dinhi sa atuang zone. And this morning, I will give you some options kung unsaon na to pagbuhat ang atong buluhaton. For the first time, nag-promote ko mga kaigsoonan nga naay upat ka text nga akong gidala karon nga buntag. And I believe these verses will lead us to a good insights para sa atong harvest and gathering. Di na ko mo explain kung saan na ito pag harvest, kaya I know for sure kay balon na tantanan. Ang ako lang na there are new principles nga atong i-adapt panahon sa atong karon nga harvest and gathering. The first text this morning is found in Matthew chapter 9, verse 38. And the text says, "Pray ye therefore that the Lord of the harvest, that He will send forth laborers into His harvest field." Pray that the Lord will send laborers. You know, prayer is the only key nga makabatunta o guidance, makabatunta o assurance sa Ginoo in all our endeavors, labi na diyon kung maghisgotag missionary outreaches. Ang pag-ampo o sana kabililhon nga butang sa mga literature evangelists na amoy strategy nga gitawag o kanang referral, kanang refer ang usa ka customer, ingon siya nga bisitahe po ni ang akong amigo. Ang kining referral nga strategy is also effective in our harvest in gathering. Nga ang ato rang duulon po, kagtura po natong mga suod nga mga higala or di-refer sa atoa. Tungod kay sa pagkakaroon, wala tay permit nga gimitan. And before going to that person, I observe in my life and in my ministry na kung ato silang iampo daan, wala na tay angay kabalakan sa diha na kita muduol nila. Murang imong makita nga murang gihanay na ang tanan. Muabot na lang ganito ang usahay gani, itunol na lang ang kwarta sa imuha. So ako yun ang na-experiensyahan for many times. So prayer is the first key nga ato karon nga gigunitan, nga akong ipromote ninyo nga before we enter the month of October sa atong month of harvest or harvest in gathering, we need to pray. We don't have permit. So dili ta maka house to house. Dili ta maka harvest sa mga tao nga wala pa sila makahibalo what is harvest in gathering. Ang ako dinhi nga buot ipasabot is that katong atong giharbisan sa una o nang labay mga panahon, katulang sa ang atong duulon kay once upon a time, nakaharbis na ta nila nga naantay permit. And I believe they will accept us. Pero katong wa pag yun natong maharbis isukan, ayaw po ng sulay, labi na dili ni mo kaila. Kay basing o niya o himuon na nila nga paagi, hinuon dinhi sa pagadian o sa ato ang pagpangharbis. Wala mga i-question na. But because of the COVID-19, o tungod sa ato karon nga sitwasyon, we don't have permit. We need the guidance of God, especially karong mga panahona. Yet, we do that for many years, but today we need to double our time for prayer. I know all of you are eager to do again harvest in gathering, but we need to size up kay ang COVID-19 is a good kining o maadto ta sa good side, naghatag nato ni og dugang pagka creative, dugang pagka innovative, dugang pagka gitawag nato mga kaigsoonan og thinker nga mustadi ta og unsay atong buhaton. And we are improving. Mas maayo noon nga naay COVID kay we examine every strategy na atong gigamit nga ang dili na effective karon, nga dili purunta na siya ngayon, ato lang ginagamit kay murag traditional na kayo na style karong panahon na ato nang ma-examine nga maayo ba niya o dili. So the first point na ako dadun ninyo ni nga buntag is based on Matthew chapter 9 verse 38 is that we should pray for this harvest in gathering. That He will send His laborers. In Matthew 9:37, nagiyon siya, "Then said He unto His disciples,
The harvest is truly plenteous, but the laborers are few. So, ni ako karon nga Sabado kay naagamay effect sa diha nga wakta gitagaag pirmi ug sa diha nga niabot ang COVID-19. Inyo tingaling masabtan nga ang akong Sabbath school promotion karon is that we want more laborers. Kay karong panahon na daghan kayo ang naapiktuhan sa COVID-19 and probably moingon ta nga dili sa kumuharbis pastor kay mahadlo ko anang COVID. Kanang mga 60 above na anarbagi na sila mga protocol nga if possible dili ta mo gawas unless it is important. Kay kung mo gawas ta ang mga edad-edaran mao'y prone sa mao nga virus. Muragwa ko nito atong mga bata below 18 dili pagawas kay mapikhan kay wala ko kadungog na yung mga bata na mamatay sa virus. But I watched in the CNN and in the TV na kalabanan yun na igo sa COVID ang mga hamtong na. Naatayo sa kamimbro sa Seventh-day Adventist Church. They are a good members of our church. A good family, a missionary family. But one day the wife was so sick. Gidala siya sa hospital and to find out COVID ang iyahang nahiaguman. So it's not a guarantee nga sa nag-ampo ta, bisan mo kuan og di ta mag-amping. Kinahanglan sad nga mag-amping ta. But we need more laborers. This day we need more harvesters. We need more laborers. Dito sa office namin usahay mga conversation nga ang ato na lang unahon sa pagpang-harvest karon is our self. Mas mudako pay noon ang ato harvest kay humana to maharbisan ang atong kaugalingon na pay atong mga friends mo overcall pag kita ug sumala sa among na-approve sa adcom nga ang atong mga goal karon tuiga Pastor Jiwi di minusa na 30%. Meaning to say, kung naay mo goal diri sa ato ang church sa IPAC na 10,000, ang inyo na lang goal is 7,000. So praise God for that, nga gigamay-gamayan because of the COVID and because we are few sa atong paglabor din sa Ginoo. But we need laborers, young people, we need them, we need you. Kay karong panahon na, the old ones will cover, the old ones will stay at home. But our young people may do the task. Well, you can still participate katong mga edad-edara na. Dili naman lisog karon ang money transfer. You can do it by kwarta padala or you can do it by bank-to-bank deposits. You can do that in many ways and we have approved that in our ADCOM. Nga sa atong ADCOM, sa one sa atong contingency plan nga umapadayong pag-COVID, we are opening bank accounts para sa inyong mga kwarta nga ihatag o gikan sa abroad nga inyong na-harvest. Just go to your district pastor and he will provide you those bank accounts. So meaning to say, wala gihapon hindrance. So nanataroy Paymaya, nanataroy credit card, nanataroy GCash. You can transfer the amount anytime. Nanataroy mga bag-uron ka ng e-money, electronic money by QR code. Daghan ang pamaagi karon pero dinhi sa ato ang pinaka-fast kini pang kwarta padala. So pwede na to masugo ang atong mga kabataan. Sunod nga text, second to the last. In Luke chapter 10 verse 2, it says here, "Therefore said he unto them, the harvest truly is great, but the laborers are few. Pray therefore that the Lord of the harvest, that he would send forth laborers into his harvest." You know, we are sent to do harvesting. The word here is, by doing this harvesting or harvest in gathering, karong panahona is really a tough one. Dili sayon. Usa ni siya gamay ka lisod. But even though na lisod ni siya gamay, the Lord of the harvest still assures us that He will go with us and He will, unsa man, He will do with us His task by protecting us and by doing His part
He will send us to the place, to the person nga muhatag alang diha kaniya. Kung ato ka sa Luke chapter 2 verse 8, nag-iwan ko diha nga adunay mga tao nga nagtanong nga dili sila magapugas apon aduna po'y nag-ani sa wala nila gipugas. And this is the right time. Kaya kung atong hunahunaon, tanang money, tanang kwarta, mga kaisunan sa kalibutan, it is God's money. Usahay maabot ang question, panahon sa amo ang seminar ni Pastor Jerry Serrano dito sa Cagayan about stewardship. Nga kanang kwarta gikan sa mga maot nga binuhatan, Pastor, ato ba nang gawaton o ikapuluan? Kanang mga kwarta, Pastor, nga ihatag sa mong tao, mawa takabalong asa gikan, Pastor, ato ba nang gawaton o niya resibuhan sa church? Na itubag nga nangingon, kung nakahibalo ta, dili na to gawaton. Pero kung wa ta makahibalo, atong gawaton. But that is not the reality. Everything in this world, kung naay mo hatag o gathering or money for us, receive it. Receive it. They will pay their own and they will answer with their own mistakes. But that money, that is not their money. That is the money of people. That is the money where it is found in a good side. Pero usahay, maingon gud mi mga kaigsoonan nga murag di man maayo, and we don't promote that one. Wala po ta nang promote ana nga dawatan niyo, bisag klaro na kaayo nga gibuhat na niya muhala dawat niya, maingon ta nga Ginoo ra mahibalo nimo basig luwason na ika. And that is not good. But everything in this world is God's property. Everything in this world including our life is God's gift alang ato. Uga kinahanglan nga maabot ang time that the Lord will gather all His resources. And these resources should be used for the work of the Lord. Abi ninyo mga kaigsoonan, diha gyud sa Trail Ministry. Ay mo kaya nga nag-promote ko sa Trail Ministry. Diha gyud sa Trail Ministry, nakuha na kong principle. Nga naay mga dili Adventist nga mo-appeal sa trail, kay mutabang lang og tukod sa atong iglesia. And that is also the principle nga ako nakuha sa stewardship, nga naa po'y mga tao nga dili sila, naa sila sa gawas, nagtrabaho, pero they gave their money to the Lord. Unya, muingunta nga ayaw. Muingunta nila nga ayaw kay nagsigarilyo ka, palahubog ka ni apil kastrel, imong kwarta, apikin na, muingunta nga ayaw. Wala mga kaigsoonan, but they help build the money, the church of God. All of us here on earth are not righteous. We need God's power and His grace in order for us to be called His sons and daughters. There is no such as perfect person in this universe. But the harvest in gathering is a perfect work of God, created by our pioneers. Ilaning gi mugna, ilaning gi organize to help the needy, to send children to our schools, to help those who are in the hospitals and other people, bisag wala sila sa sulod sa church, they also give and they help the work of the Lord. Nagingon din his katapusan ng text, John 4:35, say not ye, therefore, there are yet 4 months, and then cometh the harvest. Behold, I say unto you, lift up your eyes and look on the fields, for they are white already to harvest. Dito misa Jerusalem last 2017, and it's a blessing nga nakaabot ko dito ng dapita. Kung ang atong pag-abot dito sa Jerusalem or Israel, murana o dambo. Kaya kung imong hunahunaon ang kung ako'y saligan, wala ko'y kwarta nga ikabayan. Pero na apil ko sa usa ka incentive na to. Kung nakaadto ko dito mga kaisunan nga for 3 weeks, nagbisita mi og mga nasod. 1 week sa usa ka nasod. 1 week sa sunod nga nasod. O sa sunod nga nasod. And I discovered that out of the places or countries in the Mediterranean, ang pinakadato magyon sa Middle East, ang kuan magyon, Qatar, tungod sa ilahang gas, mao gina sila known sa kalibutan, mga kaigsoonan,
Pero kung ato ka mga kaisunan sa abundance of food, abundance of kining green men, ang Israel na yun mo makita nga puno sa mga pagkaon, mga prutas, uguban pa. Bisan ang Israel dili siya dato, pero ang mga tao nga napalibot niya dito mga kaisunan mupalit sa Israel, spending their money in exchange of their gas and fuel. The Lord blessed Israel. You know, yes, Israel. Unya sa una lang, nasayop lang ang Pero kay pag-bandage sa mga Israelites dito sa Egypt. Gibutan nila sa gusin. Nga ang gusin is rich of water. Dito may krabi ka, tambok ang gusin niya. Dito nila gibutan ang mga Israelites. Dali, rananganak, gidaghan. Mohinunggan mga kaisunan ng guol, ampay ang maharin na nagkadaghan, mani atong kundra. Ipapabog sila, pero gidala sila sa Ginoo sa Promised Land. And I believe na ang Promised Land, ang Israel, tungod sa rich in everything. One morning, yan tumi sa Mount Megiddo. Kana nababasa na ito niya sa Book of Revelation, nga the mountain of kwan, kanang good and evil. O, ibutan na ito, Armageddon. Mount of Megiddo. While traveling and while on our way going to that hill of Megiddo, nakalabay ni mga kaisunan o lapad kaayo nga basakan. Nga ang humay nila mga kaisunan 13 minuta compared sa atong mga humay dali. And based on our tour guide, nag-ingon siya na out of nowhere sa Mediterranean, only in this place nga ang humay nagtubo. Gipangutana na ko siya, why? Tungod kay ni Antura kong iriyaha ang magulan o Gintura kong iriyaha ang nindot kaayo mainit. Mga kaisunan na kayo po, ano man di ay? Kaya kung imong natawan ang Israel, 1,324 below sea level, pinakaubos na napit sa kalibutan. And Jesus Christ, natawa sa Bethlehem, the lowest part of Israel, and Ginoo natawa sa manger, the lowest part of the house. Nga imo ma-imagine that God was born in the lowest portion of this planet. Murag nagpakita na to na He is the humblest person. In order for Him to carry each of us to heaven, wala siya na sa taas o ngayon, dalim mo dali, but He pushed each of us upward. And when I saw these vast fields, nakaingon ko mga kaisunan nga makahangad ka sa langit, kay nowhere in Israel, nowhere in Middle East, nga muturok ang humay. Nagbasak sila dito, nag-ani sila sa humayan, mga isun, katurog yung lugar. So early in the morning, hangad ko sa langit, kay kanabitaw ang adlaw na mugawas buntag, unya ang panganod mo cover dito ng mugawas ng bidlisi. Huwag ka nakita ko rin maya ngayon mo makita nga naiko dito sa basakan. Gipiktura na ko mga kaisura na kayo ngayon ko nga grabe ang Ginoo mo panalangin sa iyang mga katawan. Kita mga igsoon, napiska na lang manta niining panalangin sa mga Israelhanon. Napiska na lang kita. Pasalamat ang wadawata nila. No? Naabot din ni kahato mga kaisunan ng pagtulunan. Pero abi ninyo mga igsoon, nag-ingon rin sa teksto mga igsoon nga, look, lift up your eyes and look on the fields. Kasunay ba ka o lift up nga nagtanaw ka sa fields? Pwede ba mag-lift up ka nga nag-anak ka nagdungong ka? Di ba magtanaw ka fields magdungong ka? Gawas o bagi mo basa ka naas taas? Naas sa rice terraces? Kaya unaan ka rin, kahit kagbanawi, Muhammad, yun ka, kahit kuha mo nito basakan sa taas. But most of the time, ang basakan na sa ubos. But why does text said, lift up your eyes and look to the fields? Meaning mga kaisunan, we do not depend with our own power. We don't worry about harvesting. God is working in the hearts of men and He has the power to gather all the harvest. We are only agents. We are only instruments sa atong pagkinabuhi. When we look Jesus Christ, we can remember that this work is not ours. This work is the work of Christ. This work is the work of the church.
and we are only His instrument. But the question is, are we willing again to be used by God? So karong October 1, mga kaigsoonan, we will do again our harvest in gathering. Sa office, sure kaya mong harvest in gathering. Kay kalpas mo na mudahan. Pag-charge mo na mong Pastor Aldrin. No? Pastor Butanas, kalpas daan. Ang pastor, basta ang among offering. Kung saan? Among ng GCOP, among ng G-Systematic, di namin maghatag-hatag, mohatag may ginagmay na pero ang among offering percentage, ang among harvest and gathering, gawas ng mga harvest may na akong may gihatag daan sa among stipend, mga keksunan. Mohinungan nga, I will challenge each one of you this morning that when time comes nga mabot ang harvest and gathering, ako mo i-challenge nga sulay mo pang-harvest taliwala sa COVID-19 and you will find the difference. Sulay mo harvest sa panahon nga wala tay permit nga ang naghatag na tog authority is the God of heaven and then you will find the difference. Kay kami ni Pastor Kidit uban ni Sir Totok Bargaminto among nakita nga panahon hinoon sa COVID murag ni gamay ang ato ang mga remittances. But after the COVID nga pwede na makatravel, gipundor na dahil sa mga kaigsoonan, nag-double pa ang atong remittances. Amen? Ug ato makita nga ang atong mga kaigsoonan ni ini nga conference are all mature. Why? Posible nga kita nahadlok ta nga basig mauro ni ang katapusan nato mo nang ginato ibani ang iya nga bahin sa Ginoo. Ato yung gitaguan, giuli yun nato. Kay basig mo diin din yung kalibutan na niya, mauna hinoon yung last, din hinoon ta mapakyas mo, hinungdan nga, we have many blessings panahon sa COVID-19. Lastly, pag-i-last, nagsaka may bukid sa Pinasyo dito sa Osamis. O pagsaka na mo nakabutig balay na perte kayong luuya. O ang tigulang naglingkod sa putahan sa mong balay, nagyakain taong siya na nampiling. Naglingkod siya na warang nagpauraray. Nagsandig siya. Giduo na mo siya. Gidala na mo siya mga noodles, canned goods. Gidala na mo siya o bugas, mga kaigsoonan. Perti niyang lipaya. Iyang didawat. Ang iyang naong daw din mabasa. O amo siyang ipangutana. Nagkuha kong cellphone, amo siyang ibidiyohan. Nay, unsay kaingon mo sa COVID. Ingon na yun siya, Dog, may tagdik na muundang ang COVID, Dog. Ah, ano man ay? May tagdik na muundang ang COVID, Dog. Kay sa dihang ng COVID, Dog, wak na ko ng trabaho, Dog, pero tanawa. Paglitlin ako, mga kaisunan, kay kining balay sa bukid, wak man ay kwarto. Puro mo na sala, puro mo na kwarto, puro mo na kusina. May nundog ko sa una nga, sihiga naman ang amo, Badir. Panahon sa humag, kapanihapon, imurang na sihigan. Niya pagpanya butang na ko banay pagkaugma na ko dipuson ni muna ko sala paglantaw na ko sa ng sala puno og mga kinarton bugas kay ang government naghatag bisag unsa nga mga organization ni Anhas Bukid naghatag pagkadaghan sila pagkaon plus nagdala pa gyud mi mo hinungdan mga kaigsoonan ni ngon siya do mainta di na mo undang ang COVID. Mga kaigsoon, akong challenge ninyo ni nga buntag, try to make a difference. Pang-harvest mo panahon sa COVID-19 and all of us will see the difference. Di nila kutog, may buntag ka na ito.